Ang inahan ni Christine Lee Silawan, dili kumbinsido nga si Jonas Bueno ang suspitsado sa niluog sa pagpatay sa iyang anak. Samtang lapu-lapu si Police Office Director, wa gyud mihatag og tataw nga tubag kung si Bueno ba o dili ang suspitsado. Si Luan Mirondina sa follow-up report. Uban ni Public Attorney's Office Chief Persida Acosta, may bisita si Lourdes Pardillo sa buhatan ni Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Limuel Obon ganihang buntag ug gipahigayon ang usa ka closed-door meeting. Buot makisayod ni Lourdes gikan mismo kang Obon kun ang migawas nga hulagway sa usa ka Jonas Bueno sa usa ka mantalaan mauba ang suspect sa linuog nga pagbatay sa iyang anak. So ma'am, anong nafe-feel niyo ngayon? May naglabasan na kasi ng mga pictures ng suspect. Are you convinced that siya ba yung suspect? Hindi. Ano man ma'am? Gusto ko, yung talaga natutuo nga suspect, ayaw ko na ngapi. How did you know na hindi siya ang suspect? Kasi- Ganito yun, may lawyer na siya, lumapit na sa PAW. Ang ano kasi niya, hindi naman niya definitely sinasabi na hindi iyon. Ang gusto niya, sure na yun talaga ang gumawa. Ang Lapu-Lapu City Police Office Director dili hinon makahatag og tatawng tubag kung si Bueno ba o dili ang gihulagway nilang primary suspect. Si Bueno ang gikatahong usa sa tulo ka mga suspect sa pagpatay sa usa ka mag-uuma sa dakbayan sa Danao niadtong Enero. Apan dili usab makapadaplin ang Lapu-Lapu City Police sa posibilidad nga konektado ang duha ka hitabo. Until this moment, we categorically say wala pa kaming pinapalabas na pangalan at picture ng suspect. The investigation is going on. Yung nakita dyan, pwede maging person of interest, but we have not yet released. Kung may magre-release yan, ako, dahil ako yung spokesperson. Dugang ni Obon, nakigalayo na sila sa NBI 7 aron masubay kung asa unang gida si Christine Lee sa wala pa mapalgi ang iyang patayng lawas ni adtong Lunes. Sukad mapalgi ang patayng lawas ni Christine Lee Silawan ni adtong Lunes dinhi sa sitio Mahayahay, Barangay Bangkal, nagpabalik-balik na ang mga otoridad aron pagpakisusi sa mga panimay dinhi nga posibleng maoy unang crime scene sa wala pa gilabay ang patayng lawas sa biktima. Ito ang aking pinapanawagan. The crime could have been committed, the stabbing could have been committed around doon kung saan natin nakuha yung bangkay. Iyon pa ang missing link natin ngayon, may gap natin sa investigation. Although after that, mayroon na kaming pinoporso nga na persons of interest. Samtang gihimakak usab ni Obon ang mga pagduda nga posibleng nasikop na ang suspitsado apan wa lang una gipagawa sa media tungod kay nagkataas man ang reward money. Ang aking ino-urge sa public na tumulong, in fact may nagsabing 2 million na yung reward money. Sabing kapulisan, hindi nga namin we do not mind of those prices. Ang focus talaga namin na masubito. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Besda.